Isa man nilab mo na mag kahiago nila man. Lahi lagi nila. Kastilan. Imo man gibutang nga glak siguro lab o kandado nga kanang gahi kay ba pahaltugit si kalabda. Disurat ang tangonan nida. Uy. Mura man mangla lab na uol gi. Uy. Kini duha ka buklingin. Mura man unsa man nila? Mura mag itlog. Buguya ni mo laboy nagpabutang-butang masakag itlog laboy na unsa naman tao ka. Marabay tao der eh. Kasi hinaykan di karon. Kasi Itlog na dong. Ari dong. Ikaw di ang uyab sa akong anak dong ha. Ikaw di abot Ayan, na diri, papa, ha. papa, kanina tayo. Ako yamahan ni Ayaw tayo. Bisa dong. Ayaw Ikaw. tayo. Ayaw,